ni anasad ta mga kagalaan ining sitwasyon karon nga magbantay na punta ini session sa provincial board. Lagi tala nagkatawa-katawa mga higala. Karong hapon na sad regular session mga kagalaan sa atong Junta Provincial. Kuha naman, junto naman ron mga higala, no? So doon na patay pila ka Lunes. O karon nga Lunes atong apilon pagkwenta doon na pay 5, no? Sa buwan sa Hunyo doon ay 5 ka Lunes, ha? Nganong importante ning Lunes kay regular session sa provincial board. Magbantay ta mga higala kung di ba kalit o palabang o di ba ka iapil sa agenda pero idritso mga higala sa other matters ang 1.2 billion pesos. Karong hapon another session mga kaigalaan onya mag-live na puta ha. Atong hagiton mga higala o atong i-challenge ang atong Sugbonyos Indayken, ha? Kining Sugbonyos so ano sila sa mga kailan kay suguon naman po ni sila. So ang ato nga kinini ang sa mga sessions diha sa provincial board wa man mingaw man, no? Pero session adto mahigalang Lunes kay ilang gitabangan mga higala gigang up nila si board member Jimbo Borgonya kay nganong nisulti mahigala nga dunay 1.2 billion nga ipalabang. Salamat kang board member Borgonya kay wa pa ni mosulti board member Borgonya di ta mahibaw nga dunay gisekreto lang og palabang. Certified as urgent pa. Yagi tala nagkatawa-katawa mga sukitig paminaw. So karong hapon magbantay na pud ta. Unya pag live na pud mo kay lisod man kayo nga mag-live lang mo og inyong kulatahon si tabangag kulata mahigala in town si board member Borgonya. Nga kanang kang board member Borgonya igo ra man sa nisulti mga kagalaan nga dunay 1.2 billion nga ipalabang do na pay certified urgent pa. Dili sa ganahan migalang mahimong kabahin anang usa ka binuang nga pagpalabang sa maong kwarta. Straight to the point. Niini mahigalang manager nga si Gwen Garcia, manager sa probinsya, nga wa na isalig ang mga tao kay gipulihan na. Ang trust and confidence sa katawhan wa na. Ihatag na sa sunod nga gobernador. Straight to the point. Dako ang kwartaha 1.2 billion. Unya mga kaigalaan ang mga board members pod porbida, ha? Tagaan ta pagtagad kay medyo nindot masantan-aon sa ila kay ngadto man tug pa ang kwarta. Ang sa infrastructure mga kaigalaan another 300,000, tagaan sa panggasolina nga 300,000 pesos. Sa consultant mga higala dunay 420,000 nga budget kapin. Porbida mura mga kaigalaan og naglaway na ang uban. Karong buntaga ato tagag pagtagad o nya bantayanan na po nato ni mag FB live ta ha. Kay nasugdan naman ninyo nag FB live makaingon ang mga tao mag FB live lang dai mo kung inyo daing tabangan og kulatas Borgonya. Mag FB live kuno ta sa matag sesyon. Straight to the point. Pareha ba transparency ba? Pareha ba sa Cebu City government nga mag-live mga higala o kinini ang Cebu City Council every time nga magsesyon. Ang sa probinsya sa Subo nagsigig panghambog nga richest province o pinakamalambuon nga probinsya dai pero why live ang ilang sesyon? Mura man og wa may transparency. So karon kay nasugdan man ninyo ni adto milabayng Lunes nag-live mga higala kay nagtuos na mga kaigalaan nga ilang mapakauwawan si board member Borgonya. Straight to the point. Ni backfire man hinuon mga sukid tigpaminaw. Ni backfire. Nganong dili mo backfire mga higala? Isus Ginoo ko. Karon pa sila no dipinsa nga ang integridad, ang pagka-independente mga higala sa provincial board kuno mo ni mauna. Dugay ra man in tawo nang wa mo dili mo independent gikan ni Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Karong buntaga bisag kung sa isultis gobernador muuo man lang mo dayon. Naadi ay patanawa may transcript ninyo kuno be kung naa kuno yung mga tao din ha sakop sa provincial board nga nisupak sa gustong Gwen be pakita amin. Dugay ra nga nahimong rubber stamp. Unya karon kay ni ay 1.2 billion nga miingon sa Borgonya mahigala nga kini dili ko maapil pagpalabang ining usa ka binuang nga budget mga sukid tigpaminaw supplemental budget kisi-kisi sila kay kuno ang ilang integridad mo ni mauna. Unya tan-awa manghigal ang credibility sa mga nanulti. Jesus Ginoo ko. Niya ay konbiktados pagpangawkaw na doon, Konbiktados pagpangawkaw sa sandigang bayan.
Unya, mao'y musulti. Oy. Karon butaga tagan tanig pagtagad sa banuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan, Senador Amy Marcos nagtuo nga pakyas na diha sa Senado ang impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Alang niya pasumangin na lang ang pag-usab-usab sa pizza. Tinuod na mahigala kay karon man ning adlaw day tuod no. Karong adlaw mo balik na ang sesyon mahigala kay mo tugi move ni Senador Joel Villanueva nga iyang gi-move mahigala nga mo adjourn na mo balik sa Junto. Junto naman ron So magsugod ng impeachment, mo resume ng Senado, mag-discuss na sila labot mahigala sa articles of impeachment nga gi-file na dito sa Senate. Pero unsa man karong hapon or ugma, mingo man si Escudero nga isibog na to sa June 11. Nasige naman ang tagsibog-sibog ani. O naingon sa Amy Marcos nga alang niya pasumangin na lang ang pag-usab-usab sa pizza sa pagsugod sa proceedings o mas maayong ang kuno na lang nga pildi na sa Senado ang impeachment. Straight to the At point. ang nagpagtagad mo taga sab sa banuman mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Magbantay lang kita pirmi samtang di pa mabot ang June 30. Mao man ang June 30 nga manaog na mahigalas Gobernador Gwendolyn Garcia. Karon mahigala di pa man ni manaog kay napa man say kutob sa Hunyo 30. Pero pila na lang katulog day, gamay na lang, no? Pero kining mo nagiingon nga gamay na lang yung mga adlaw ni Gwen pero murag taas. Mubo na lang, usa ka buwan na lang, wala gani usa ka buwan. Pero murag taas kay matagbo man tagbantay mga higala basig. Unsa iyang buhaton ining nahabilin pa niya mga adlaw? Mana nga ato ni mga higalang bantayanan. Onya kinini ang kuan wa para ba ko kakita o pa may kakita sa agenda onya unsa ning kalakiha para sa regular session ato ning isgutan may gala para mapahimangnuan nato ato mga board members nga atong ihatag sa umaabot nga gobernador ang mga decisions nga maglambigit og dagkong kantidad sa kwarta. 1.2 billion dili na in town pesos, 500 pesos, 1,000 pesos, 10,000 or million, dili na thousands, dili na millions, billion ka na. Busa ato mong awhagon nga kinini ang agig delikadisa pod nga kinini ang ihatag nato sa manager, bagong manager nga maoy gitahasan, maoy gisaligan naa ang trust and confidence sa mga subuanon. Kining usa padong nagud manaog. Unya unsa may tabo sa sunod nga mga buwan kisa may suktan nga si Pambari 4 na may suktan day. Sigo hindi nasuktan kay manaog naman sa karon buwanan lang sa kutob. So pila pa man ka Lunes nga doon na regular sessions. Karong adlaw regular session next Monday June 9, sunod Monday June 16, sunod Monday June 23. Ang katapusang Lunes may galang manaog na gyud si Gwen kanang June 30. Pero basig inyo pa nang ipalabang sa buntag. Alas 12 sa udto sa June 30 manaog na gyud si Gobernador Gwendolyn Garcia mga higala. Pero mo lagi na basin nyo kuan ba napa may time. Mabinantayon ta mga higala kay lisod ning kalakiha kung di ta kabantay. Nga makalit lang unyang hapon wa pa may kakita sa agenda. Unsa inyong agenda unya sa sesyon? Unya basig iapil na sa other matters og kalit kay certified as urgent ra ba ni? Gibalik ra ba dito sa opisina sa gobernador tong kunuhay mahigala ang budget, supplemental budget for further review and assessment? Moro ba ito gibutang day? Nanon niya nabalik na karon nga moingon na may galang office of the governor nga okay na review na og na-assess na. O nang bantayanan na to karon sa sesyon karong hapon og akong gihagit mo nga mag-live, mag-Facebook live lang gyapon ta kay transparency man tong gusto kay mapasanginlan mo nga mag-Facebook live man mo doon na mo inyong ibuli kini ang inyong mga kalihukan para mahibaw-an po sa mga tao og kinsa tong board member mahigala nga tarong kinsa pwede, kinsa tong mutingog sa alang sa tinarong kinsa dili, kinsa mudapig sa katawhan kinsa dili. Sako nang giingon samtang ni anata sa buwan sa Hunyo June 30 pamahuman si Gobernador Gwendolyn Garcia. Panahon karon sa iyang pagpamutos. Nya kay di man siya mamutos lang. Daghan pa man kuri-kurion.
May ra ba ang kuri-kurion no ginagmay dinagko ra ba gyud? Kanadaan mga higalang argumento hindi kinmingon unsa mapakaibaw ni Borgonya nga kanana ang kinini ang in bad faith mao nimo una nga pa man masugdig discuss. The fact mga kaigalaan nga na ay 1.2 billion nga ipalabang red flag dayon day sa usa ka gobernador nga napildi na. Sa usa ka gobernador nga June 30 na lang kutob. Unya iyang ipadali o palabang ang 1.2 billion certified as urgent. Red flag dayon. Dili na lang tayo magsudlan na is bulsa. Kay kapoy na ang mga tao ana isold pa niyo sa bulsa oy mga bright ni mga subuanon. Unya kanalandaan mga higalang 400 million para sa mga board members, para sa ilang local assistance fund. 400 million. Kanang 300,000 additional gasolina niyo asa ka mo magsuloy-suroy ana. Ang 420,000 kada usa, ha? 300,000 kada usa nga gasolina day. 400,000, 420,000 kada usa nga para sa konsultan. Ug uban pa karon lang ni. Labon sa gobernador si Gwen wa mo tagay ana. Karon nga padung na sa exit, muhatag na siya, ha? Kanalandaan, nga naman aron nga mahurot ng kwarta dito sa executive department in puli ni Pamila wa na. Kay tuwa na download na ninyo. Simple na kayo eh. Simple ka na day, kuha ni mo day. Ang mga yanong mga subuanon kasabot din eh. Wa mo kay bawa na. Nganong karon pa man eh, mo nang gigon Borgonya. Sa una mga panitag dugang panggasolina para magkasuroy tas tong constituents. Nga ang gobernador si Gwen karon anong manaog na siya. Ala download ang kwarta ninyo. So kini usa ka bisa pa di pa masugdag discuss kasabot na kandaan red flag ni. Certified as urgent. Ngano mo dali man siya palusot basta kwarta pa dali. Unya imong transition team wa pa gani. Nagdali nga naglangan-langan unsa man na? Sama ka na klaro kay pattern, manang klaro sa pattern. Kini mga board members nga naminaw na to karon. Og ang mga constituente ninyo, bantayan na ninyo mga board members ha. Kay kini ang tingog bas katawhan, mudapig ba sila sa katawhan or mudapig sa Gwen Garcia? Mao gina itong bantayan. Kunya to pahimangnuan ng mga board members, with all due fairness ninyo, napa mo'y chance nga magbag-o sa inyong kaugalingon. Ha? Napa mo'y chance nga inyong redeem ang inyong kaugalingon. Dili pa na, konklusyon, mahatag ko og chance nga, posible karon lang siguro ni nga napas Gwen diha. Pero niabot sa panahon, dapigan ninyo ang katawhan. Ha? Kay, pahimangnuan ta mo, kining kapildihan ni Gwen, hinaut unta nga makapamalandong mo nga kining iyang kapildihan mahimong mahitabo ni ninyo kung di mo mutarong sa inyong pagtrabaho dia. Straight to the point. Prangka-prangka na pag-istorya. Kisabay magdahom ni Gwen nga mapildi. Tanan din sa Sugbo og ang tibok nasod nagtan-aw sa Sugbo ron. Kinsay magdahom nga si Gwen Garcia mapildi mga higala. Ang usa ka banggiitan nga politiko nga way pildi-pildi. Finally napildi na gyud unya niyo fight pa gyud ang nakapildi. Pila ka mga apelyido gipang kulata ni Gwen din nga mga apelyido o mga political figures gyud sa Sugbo. Kulata. Ha? Wa magsilbi. Karon pa hinuon pambari 4 nga wa man gani mga higala mailhi. Ha? Pero nganong man ang nainana man. So pamalandungin ninyo nga kanang nahitabo ni Gwen mahimo nga sa sunod eleksyon mahitabo na ninyo kung di mo mutarong sa inyong panarbaho. Straight to the point. Mao bitaw gara bitaw to kayo kapila man 3 consecutive way pili-pili si Gwen ha. 3 consecutive terms siya pagka-gobernador, napupos iyang termino, mo na nga nag-congresswoman siya. 2 ka termino nag-congresswoman siya dito sa 3rd District. Nibalik sa pagka-gobernador by 2019, gipildi niya si Magpale, nibalik at another election 2022, hasta Durano, gipkulata niya. Kana mga political figures sa Sugbo day. Kulata. Sus, luka pagod si Ace Durano ni Gwen. Motong dito dumanhog may gala doon mga area dito dahil nga zero gyud si Kwan. Isabay magdahom. Karon si Pambari 4. Ngano nahitabo man eh. Sumuna mga board members, mahitabo ni ninyo ang nahitabo ni Gwen kung di mo mutarong dia. Sultihan ta lang mo. Gara bitaw kay itong iyang vlogger nga wala na oy, maghilak din mo popcorn. Kay Kwan ni ligo ni solid. Asa to iyang day? Solid Gwen supporters. Ano dyan gara-gara? Solid Gwen supporters. Ha?
kanang sulid no. Mahinumdom ta science ana sa una sa elementarya na to. Ako mga maestra sa kinini ang elementary napaman ron ang namatay na akong maestra sa elementary ang grade 1 o akong maestra sa grade 6 mo iwa na. Ang uban ako mga teachers na apa dito, ha? Maghinumdom ko kay science bitaw kana bitaw solid kuan man isa. Kanini ang matter man ni day. Katawa ka mga higala kay kinini ang di ba? Umingon kag solid, do na po'y liquid ana. Mo to mahigala nga gara-gara tong iyang vlogger mga sukid tigpaminaw nga naman tungod gyud sa kanang kumpiyansa gyud kayo ba kay nagtuo gud sila mga kaigalaan nga ngilngi gyud kayo sila mga sukid tigpaminaw no. So kinini ang hisgot sa solid Gwen supporters nakaingon ta mahigala kini kay naghisgot sa solid timan baya nga sa science kanang solid ug maghisgot kag solid matter man na mga kaigalaan kining naay solid do na gina liquid unya labos tanan do na gina gas. Na anak mahigalay 3 primary states of matter kinumdo mo. Unsa man ning graduhan to grade kuan man sila didto mo ko sa Pumpunan Barangay Pumpunan Elementary School sa Mumbuki dito. Magchinilas magtiniil mi usay mo sud sa klase. Pero amo mga teachers public school to pero mga banggiitan to mga teachers. Pero di ko kalimot mahigalay yo igon to maestra day nga matter bitaw day mo nano nga anything that occupies space and has weight. Onya pag-ingon niya nga solid ikaw kini. Kay nanghambog sang solid delikado gini. Kanang solid ra ba mahigala? Mahimo nang ma-change. Kadumdo mo sa science nga kanang do na may process of kuan na. Do na may process nga ma-change siya. Gikan sa solid ma-change siya by way of melting, ma-change siya pagka-liquid. Kana panalitang ice, solid man na. Kanang ice mahigala, yellow may tawagan na sa Tagalog. Ambot nga nung yellow na ilang tawagan na nga puti mo nung tana. Kanang ice mahigala solid na. Pero og by process mahigala of melting, mahimo ng liquid. Kanomdo mo, o kana po mahigalang liquidaan, kanang tubig, liquid man na, pero imong i-freeze na, doon ay process mahigala of freezing, mahimong solid. Nya kining iya kay nagsugod ba sa ginambog nga solid ni. Pagka-solid kanang solid mo melt na mahimong liquid. Ang pait pa gyud kay gikan pagka-liquid ni dugang pag process mahigala, ang process of evaporation di nahimong gas. Mao na maingon si Gwen nahanaw daw aso ang iya mahigalang supporters. Ay naman ang solid, asa ng solid, nahimo na mahigalang liquid o nahimong gas. Nahanaw daw aso, Mao na timan ninyo. Perti ka solid, oy. Hambugiro bita kay solid Gwen supporters. Maghila kay mo popcorn kay solid Gwen supporters. Abot pa sa dito sa Dumanhog, nagraling BBM isa. Asan taga Dumanhog? Diba na ay presento din doon ay present din nga gisiruhan pag yung kontra. Askang garaa gyud. Natuog ba ko nga pagmata nako lahi ng gobernador? Inana kagara ngano man tungod sa iyang pagsalig Gwen Garcia gud na solid Gwen supporters pero timan-in ninyo pamalandungin ninyo ning nadangatan niya basig ka mong mga board members na nagsalig mo nga dili may kay okay me timan-in ninyo di kini mo mutarong ano yung serbisyo basig mapariha mong Gwen Garcia nga ang solid na himong liquid by process of melting unya mahimo pag yung gas pinaagi sa evaporation. Pabukal og tubig ni pabukal ni mog tubig mahigala kadugay bukal sa tubig mo evaporate siya mahurot ng tubig mahigala wa na gid kay makita. Makaingon ka daw na damgo ka lang.
Ano si Gwen mahigala pagmata niya sa kabuntagon, wa na. Nawa na, di naman din sa gobernador, boro sa mahigalag sa drama pas DYHP, nakaingon sa mahigalang, dili kini tinuod. Gipukaw sa gob, di na ka gobernador gob, dili kini tinuod. Pahimuan ta ni drama ni Francis Paris nga ang title day kwan kini ni ang sa title day titulan ta ni og daw sa damgo lang. Antod karon nasa sa Kapitolyo, di pa makadawat, wa pa mo concede hantod ron. Ang yang giingon mahigala, seeming defeat. Seeming sa tuba murag pilde. Di ka sa mga angkon nga pilde sa seeming defeat. Kanang seeming adjective man na, mura. Sa Bisaya pa, murag defeat, murag pilde. Mayo nang ilisan ng seeming o another adjective nga kuanday. Sa mayo, devastating defeat. Ang word nga seeming atong ilisan og devastating. Saktong pagka-describe, di seeming defeat bagod taon, klaro anang devastating defeat na. Nakaingon sa may nagdili kini tinuod, ha? Mo nang kantahan na nimo, igo na day. Igo na lang ganit ni anak na. Mama ni nagka-problema ron, hantod ron mga higala. Busa kamo mga board members, pamalandungin ninyo ang hitabo ni Gwen. Hahambugiro kay itong iyang vloggers. Maghilak og popcorn, mo ni mana solid Gwen supporters. Pagka solid bitaw. Hinumdumin ninyo sa elementary na to, doon na ba tayo leksyon anang solid, liquid o gas? Matter ba na, ha? Kana tatrawa, sa solid na himong liquid. Ang problema dako pag yun kay gikan sa liquid by process of evaporation nahanaw gyud. Nahanaw daw aso. So kamo mga board members, timan-in ninyo nakadaog mo karon ayuhan ninyo na ang mandato nga gihatag sa katawhan ninyo. Kay dili ninyo ano ayuho na sultian ta mo by 2028. Kanang nahiaguman ni Gwen Garcia, maunay inyong mahiaguman unya, ha? Prangkahan ta mong istorya. Mangampanya ta mahigala batok ini mga taong mga dili mo dapig sa katawhan, mo dapig mo padayon ni Gwen. Mangampanya mi ani, batok sa mga di mo dapig sa mga tao. Kay timan niha kining 1.2 billion pesos, wa gyud item din ha nga para sa healthcare. Ako nang gisusi. Na inyong 300,000 pang gasolina. Nakuha ha 300,000 pang gasolina okay? Na inyong 420,000 kapin para sa mga consultants. Na 400 million para sa local assistance fund. Unya doon na patoy 35 million mga higala nga kinini ang para sa personal services day uguban pa. Wa ko kakita nga kanang item din nga bisag butangan ninyo na 5 million para sa mga tambal. Wa gyud. Sa may dinalian na. So mo na akong isulti mga board members, kaning nadangatan ni Gwen nagsalig sa nga solid kuno ang iya mga supporters. Nahimong liquid ug nahimong gas. Mo na'y madangatan ninyo di mamutarong sa inyong serbisyo. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1! Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Karong adlaw mao ang change of command, turnover ceremony gikan ni PNP Chief Romel Marbel ngadto na ni General Nicolas Torre. Og karong mga panahon na nag-seremonyas na og nag-speech na si Torre ato sa paminaon mahigala live ni Ray gikan sa Camp Crame ato sa pagtagad gamay be. Okay. Nga kalinong sa aton nga nasyon. Pagtitinulong tayo amang salaknib iti panggilan tayo. Sama-sama nating iangat ang watawat ng isang malinis at tapat na pambansang kapulisyan. Pangalawa, to our foreign guests and residents,
We are happy that you have chosen the Philippines to be your second home. I promise that all of our laws apply equally to all, regardless of nationality. We are committed to upholding everyone's right, safety, dignity, including yours. Pangatlo, para sa bawat Pilipino, sa ilalim ng aking pamumuno, ang batas ay patas, ang serbisyo ay mabilis, at ang kapulisyahan ay karapat-dapat ng inyong tiwala. Hindi nyo na kailangan pang pumunta sa kung saan-saan at hindi namin kayo pagpapasapasahan at ang PNP na lamang ang inyong maging sumbungan ng inyong mga hinaing, lalong-lalo na ng paglabag ng inyong karapatang pantao. Tulungan nyo kaming tulungan kayo. We acknowledge your active partnership in creating the bagong Pilipinas we all dream of at buong puso kaming nagpapasalamat. Huwag kayong bibitaw at manatili sana kayong katuwang sa pagtaguyod ng kapayapaan at kaayusan ng ating bayan. General Torre ni Magala. We will strengthen our partnerships with the public so we can better understand local needs and respond to them with empathy and precision. Today marks more than a beginning. It is a defining moment. Thus, let us seize it with unwavering courage, grounded in humility and a relentless commitment to serve the Filipino people with honor, excellence, and integrity. Maraming salamat po. Mabuhay ang pambansang pulisya, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang sambayanang Pilipino, at sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka! Maraming salamat po. Thank you very much. Ligtas ka. Police Okay. General Nicolas Sige, Torre atong III. mo ni ang seremonya dito, Mahigala. Okay. So, nilamano si BBM, nilamano si Marbel Torre, nilamano si DILG Secretary John Vic Remulla. To introduce our honored guest, may we request Attorney Lucas Bersamin, Executive Secretary, Office of the President. Live ni Mahigala sa Ladies and RTVM. gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Atong paminahon si President BBM sa iyang mensahe ini karong bag-ong PNP Chief nga si General Thank Nicolas you, Torre. Okay? Executive Secretary Luke Bersamin, for your introduction. Please take your seats. The Excellencies of the Diplomatic Corps, Interior and Local Government Secretary, Secretary John Vic Remulla, and other cabinet members here present. The Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Romy Browner, and the Major Service Commanders. Outgoing Chief of the Philippine National Police, Police General Romel Francisco Marbil. The newly installed Chief of the Philippine National Police, Police General Nicolas Torre III. Officers and civilian employees of the Philippine National Police, ang aking mga kasamahan sa pamahalaan, ang ating mga bisita na dumating ngayon, magandang araw po sa inyong lahat. Today, we witness more than a ceremonial change of command. We come together to reaffirm a shared responsibility. A responsibility to uphold peace, to preserve justice, and to protect the dignity of the Filipino. Each change in leadership promotes the values that give strength to our institutions. It reflects a clear belief that lasting progress is grounded in consistent service, accountable governance, and leadership that never forgets its duty to the people. So allow me to express the gratitude of a nation to the man who has served with strength and with resolve, Police General Romel Francisco D. Marbil. General Marbil, you led the PNP with a compass firmly set on integrity, professionalism, and respect for human rights. In your stewardship, the PNP became a more people-centered, structured, and regulated institution. You guided our officers to serve with integrity, and in doing so, you restored the people's confidence in the uniform that the police wears. In moments that tested our resilience, from disaster response to crisis management, from general public safety to the conduct of a credible and peaceful 2025 national and local elections, you showed us what a smart, capable leadership looks like. Sa ilalim ng inyong pamumuno,
Naging sandigan ng pamahalaan ng kapulisan na sa paghahatid ng tulong, pagbibigay ng proteksyon at pagtataguyod ng karapatang pamtao. Ipinakita ng PNP na walang katumbas ang buhay ng tao. Mga buhay na nailigtas, napaglingkuran at natulungang makabangon. And for this, General Marbil, we are truly grateful. As we bid farewell to a leader who has embodied honor and excellence, we welcome one who is equally competent to lead the men and women of the PNP, Police General Nicolas D. Torre III. Your assumption of command comes at a time that calls for clarity, for courage, and for conviction. These challenges that we face are evolving. We have transnational crimes, cyber threats, extremist violence, and even police misconduct. At the same time, the opportunities to earn trust and improve public service have never been more reachable. Your leadership will help define what kind of police force we continue to build. One that acts with precision, responds with compassion, and stands as a pillar of accountability. Hamon ko sa iyo, panatilihin mong malinis at marangal ang hanay ng ating mga kapulisan. Bilisan ang investigasyon sa mga kaso laban sa mga pulis na lumabag sa batas upang maibigay natin ng hustisya sa lalong madaling panahon. Paigtingin din ninyo ang presensya ng kapulisan sa mga lansangan. Siguruhin mas maraming pulis na umiikot sa mga kalsada at nagbabantay sa ating mga komunidad, lalo na sa lugar na madalas ang krimen at kaguluhan. Kapag kailangan ng taong bayan, dapat may pulis na agad nagre-responde. Iparamdam natin sa mga Pilipino na may pulis na handang dumamay at pagtanggol sa kanila sa lahat ng oras. Sa tulong ng PIDEA, ipagpatuloy ninyo ang paglaban sa illegal na droga. Magsagawa pa rin tayo ng drug seizures at tiyakin na sasampahan ng kaso ang mga drug dealer at mga drug lord. Patuloy din kayong magmatyag sa ating mga komunidad para kahit ang small time ng mga drug dealers ay wala ring ligtas. Hindi dapat natatakot ang estudyante o mga manggagawa, motorista, magulang na maglalakad sa kalsada umaga man o gabi. Bilang alagad ng batas, inaasahan ang buong kapulisan na kumilos ng marangal, maglingkod ng katapat at maging sandigan ng ating mga kababayan. Iwasan ninyo ang paggamit ng pribilehiyo para sa pansariling benepisyo. Maging instrumento kayo sa katuwiran, kapayapaan at kaunlaran. BBM ni Mahigala atol sa speech sa pag-ausab na sa liderato sa PNP. Strengthen your cooperation with all the turnover ceremony and above all, giga ni PNP Chief Marbil every initiative on the needs, the rights and the welfare of each Filipino. Ato na ni Ture. Let your badge be your daily pledge, not to command, but to serve with integrity. Let every decision uphold the law and let every gesture reflect the quiet dignity of true public service. May the PNP become a source of hope and reassurance to every community that you protect. This change of command ceremony is a renewed promise, a clear mandate to champion peace, to serve with honor, and to move our nation forward with dignity. Ato i-discuss ni Ron. Together, let us shape a bagong Pilipinas where every citizen is disciplined and obeys the laws, where every police personnel is a role model worthy of trust, of respect, and where the standard of keeping our people safe is high. Maraming salamat at mabuhay ang PNP, mabuhay ang bagong Pilipinas. Thank you, Mr. President. Ladies and gentlemen, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Indoor man ang The ilang audience may now be turnover seated. ceremony. And at this time, the PNP would like to present a memento to the President. May we request the outgoing Chief PNP and the newly appointed Chief PNP to present the memento to our guest of honor and speaker. Okay, so karon mahigala mo na ni ang turnover ceremony mga kagalaan nga gipahigayon karong adlaw. Gikan ni PNP Chief Romel Marbel, ngadto na ni PNP Chief Ture. A token of heritage and service.
These refurbished MP310, a compact and reliable 9mm submachine gun, features a simple blowback mechanism and remains known for its durability and ease of use. Once issued to the Philippine Constabulary and later the Integrated National Police, it was used by the Philippine National Police during the 1970s, primarily for counterinsurgency and internal security operations. This memento is presented to His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President, Republic of the Philippines, during the change of command ceremony and retirement honors for Police General Romel Francisco Marbil. Thank you very much. Warm applause, ladies and gentlemen. Sa mga ni mga higala, ang bagong PNP chief si Turi na, karon mga kaigalan lang seremonyas nga gihimo. Manatili po tayong nakatayo at magsitayo po tayong lahat at ating awitin ang PNP Lingkod ng Bayan. Naadiha si Kwan, Tita Claire. Kamalipayo ni Turi, oh. Mao ni ang PNP hymn, no? Ilang kanta. So gipremyuhan si General Turi Mahigala sa iyang pagpada ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa dahig. Aha. Mao ni ang perception sa mga tao. That concludes the ceremony on behalf of the men and women of the Philippines. Okay, sa mo to ang seremony mahigala, ang formal na nga pag-turnover of command mga sukit di paminaw gikan ni General Romel Marbel ngadto na kang PNP Chief General Nicolas Torre mga higala. Straight to the point. Okay, si General Nicolas Torre pitimpaspasas promotion mga kaigalaan oy. Unya kinini ang tan-aw ni sa mga sakop sa PNP mga higala o gusto kang ma-promote mga kaigalaan imong tan-aw ning kaagi ni Tore medyo unsa may gihimo ni Tore imong himuon ni mahigala nga kuan formula ning iya ang imong buhaton na kay nga sunod na gyud ka sa sugo mo gyud na bahalag unsay mga kuan din ha kay ma-premiuhan ka gyud ha. Kini ang mao ni ang nahitabo niya mahigala karon seremonya mga kaigalaan. Well of course kadto to ang pero paspas gyud kay niyang kuan day. Paspas gyud kay ang promotion. Daghan ang mga kuan ani day. Daghan ang mga naligsan ani niya. Kanabang gipang overtikan mga sukid tig paminaw. Tungod kay imagine ka mga higala ni adtong 2024 kini ni ang pero ato ipaklaro tong pitsa kay kining duha nga nagsunod nga promotion insakto ni pero akong gipa-confirm ni kasamang Arnold Bustamante ang ato mga higalang PNP military beat reporter kanang 2024 2025 na siya na promote kaduha nga
in 1 year mga kagalaan, doble ang stars nga nakuha ni Torre. Unang higayon ni mahigalas PNP nga nani ha. Askang ngilngiga og ikaw mo oy nang ambisyon ron nga unsaon nga paspas imong promosyon og imong sundugon si Torre. Di ni malalim. Og mo'y magdaghan jotay ra. Kay kini mga higalang iyang pagka-brigadier general, hinuon katong iyang pagka-brigadier general, 1-star general to mahigala kay ang ilang magong ranggo brigadier general, paghuman major general, lieutenant general, general. Okay. So kini ni ang si Torre medyo paspas kin iya kay nahimo siyang brigadier general. Unya karon tuiga lang kaduha sang promote day. Kanyo kanang primerong promotion niya mga kagalaan. Nahitabo man niya last April mga sukit di paminaw, no? Human mga higala pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte nga napadaan niya dito sa dahig. Mo niyo kining unan lang kwan. Kuyog niya iyang tulo ka mga anak. Og unya dito sa Malacañang mga higala April 7, 2025 promoted siya mahigala ngadto sa pagka Major General. Isip CIDG Chief mga suking tigpaminaw. Niadtong Abril pa lang. Unya usa ka buwan naman day kapin. Abril na promote, pag Mayo na promote. Kangilngiga karon June toron ceremony ron. Moron ang turnover of command. Pero ang iya mahigalang promotion 5 ka sa iyang ang stars nga nadawat sa abaga mahigala paspas. Kaya kita na ni katawa mga kagalaan kay katong pirmirong promotion niya mga higala. Ang iyang anak medyo mura mantog ni tan-aw iyang anak mura di makatuo. Tao kanyo. Doon dito sa Malacañang. Tungusan niya ka anak yung tan-aw niya. Tinuod ka niya mo pa. Niya karon promote na sa mahigala. So April 7 na promote siya mga kagalaan to Major General kay isip chief sa CIDG. Karon mahigala atong May 29 mo to. Promoted to Police General. Kay gi-appoint siya mahigala siya as PNP Chief Puli mahigalang General Marbel. Straight to the point. Asa ka man mangita ana. So selected niya pagka-istorya in more than a month lang pod kay April 7 man to. So by May 7 usa ka buwan. Ya kay May 29 naman. Usa ka buwan kapin. Paspasa na-promote og karon mga higala mao na iyang pagka-PNP Chief. Og atol ining maong seremonyas mga kagalaan. Miingon si Torre mahigala nga kini ni ang sa tiyang speech mga kagalaan ang laws ma-apply alang sa tanan, ang balaod ko no i-apply sa tanan. Og sama-sama tayong iangat natin ang watawat. Matod pa niya. Og ang PNP committed sa pag-uphold sa everyone's rights mga higala. Patas ang batas. Askang ngilngiga. Straight to the point. Patas kuno mga higala ang batas. Sa to pa fair ang balaod. Kuyawa no. Of course katuto ang mga tao mga higala nga kuan do na poy nangalipay ani nga na-promote story, no? Labi na kato nasuko ni Presidente Rodrigo Duterte, malipay to sila. Kato mga higalang dapig ni Presidente Rodrigo Duterte, wa isa malipay ining kang Torre. Pero delikado kini mahigala og simbako og preparation ni mga higala unsay masud sa utok ni BBM nga moingon nga mag-declare tag martial law. Nya sa Torre may PNP chief day na daghay gyud mga dakpan ni nga way warrant-warrant. Ay kung atong subayon mga kagalaan ang iyang gipadakop dako ning accomplishment para mahigala sa kinini ang administrasyon siguro kay ilang kong gi-promote story kay kanang ma-promote ka meaning do na kay mga kuan ba extraordinary nga mga gihimo daday pareho na ng mga nakay mga medals ba labi na kanang medal of valor ba
Adunay gubat panalitan ana. Tong kampo dito sa Mindanao nga gisong mga kagilan niya katong nahabilin bitaw nga kwan. Asdang gyud mahigala wa gyud mosibog sa binakbakay mahigala. Samaran pero buhi nakadawat og Medal of Valor. Katutuang kwan sa 44. Katong sa 44 katong sa tanan day gitagaan tong Duterte day. Kay panahon ni Pinoy gamay ra may gihatagan mag-usara man siguro to duha. Pagka presidente Duterte gitagaan silang tanan. Og Medal of Valor bahala ito nangamatay na. Kay doon na maguna equivalent sa mahigala sa kinini ang kuan ba? Aside anang dungog sa Medal of Valor, doon na po na equivalent sa pensyon. Buhan madako-dako lang po taon tong pensyon sa nailong mga bata. Kay ang ilang amahan gi laog dito sa tirong dito sa Mamasapano. Mo nay nahitabo mga higala. So pag panahon ni Duterte gihimo to niyang kuan, gitagaan to mga higala og Medal of Valor. Kana mga awards inanang ipanghatag doon na gyud kay accomplishment ngano nahatagan ka. Kining iya god sa usa ka buwan lang mga higala kapin. Paspas mga higala ang paghatag og mga awards. Ato lang ning agi katawa mga kaigalan. Unsa may nahimong accomplishment ni Torre? Nga siya man na paspas man iyang promotion. So na-promote siya Major General. Pero noon si BBM iya maguni mga higalang isip appointing authority, iya nang gusto. Nya kanana ang mauna iyang appoint. Bisan pa man tuod dapay mga senior aning Torre day, kay Major General pa kuni. Dapay mga senior ana niya diha. Una kini nga PNPA nga nahimong PNP chief dakin. No? Pero og ingong kag promotion katong pagka-promote niya last year og nyatong kuan pa, katong pagdakop niyang kibuloy. Kini karon iyang gidakop ng Giras Duterte, i-promote siya natong April 7, karon pod himong PNP chief. Nya matod pa niya patas kuno nga implementar ang batas. Mo na dalawa. Malipayan ka story gi sabitan dayon sa iyang kuan na ba na siya audio dong? Asa man kuno audio ani dong? Kato pagtawag yun niya. Thank you very much. And smile, the new Chief of the Philippine National Police. Thank you, His Excellency. You may now be seated. The newly appointed Chief of the Philippine National Police for his inaugural speech. Ladies and gentlemen, once again, Police General Nicolas Torre III. Ano yung inaugural? Ato lang ibalik ko kuhan gamay. Kaya man to naputol mo to kanang live ganina. Be, ibalik tong gamay be. Kana iyang inaugural speech. Gidakop sa Duterte mahigala nga ang warrant gikan sa ICC. Why warrant nila sa atong kwan? Sa atong regular court? Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, members of the Cabinet, led by Executive Secretary Lucas Bersamin and Secretary of the Interior and Local Government, Juanito Victor Sirimulya, sir, officers and personnel of the Philippine National Police, partners in uniform in the Armed Forces of the Philippines, members of the Diplomatic Corps, fellow public servants, friends and my family, my wife Jane, JP, RF and BF, to everyone joining us from the live stream. And allow me to greet my late father, Master Sergeant Rodolfo M. Torre, 551354 PC. Magandang araw po sa inyong lahat. So, police Today I day stand papaday. before you as a public servant, humbled by the enormity of the task and inspired by the mission all of us share to serve and protect the Filipino people with integrity, courage, and compassion. To President Marcos, sir,
Thank you for entrusting me this responsibility, sir. Okay, trust and confidence ha. Standby. Ato sa putlon gamay mga higala kay atong i-discussing iyang speech mga kaigalaan subay sa iyang pagdakop mahigalang Presidente Rodrigo Duterte maotoy iyang nakadawat sa ining premyo. Ha? Okay, atong pagtagad unsa man to? Sige, atong i-discuss mga higala kay kinani ang latest ra nga survey si Duterte may pinakataas og trust rating. Ha? Onya ang nadakop si Torre mga kaigalaan. O na premiuhan sa ining pagka-promote niya ron. Sige, ato ning pagtagad pa niya. Ato sa maminahon iyang speech. Buti pasabot ani kay ni adtong April 7 na promote man si General Torre mga higala o another star nga nabutang sa iyang abaga. Unya usa ka buwan kapin lang another promotion kay siya mo nahimong PNP chief. Gipremyuhan gyud siya mga higala sa administrasyon. Niadtong iyang pagdakop mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Nga diin inana mga kagilaan niya mo execute si General Torre mga sukit tigpaminaw. No? Pag unsay sugo mga higalas Malacañang pag-ingon i-execute na, execute yun. Bahala na ng mga balao diha mga higala ug unsa nang angay nga buhaton diha sa procedure mga higala basta importante nga mo kuan ka. Mo sunod ka sa sugo. O unsay kamanduan mahigala o be first. Pahala na ng mga balao diha kay gi-invoke god mga higala nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte atol sa pagdakop ang Rome Statute. Kay the only basis pagdakop mahigala atong kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gipada sa dahig ang basis ra gyud ato katong Rome Statute. Kay wa man to moagi sa regular courts mga kagalaan. So in fact na ay pending question ana sa Supreme Court kay sa ato nang ginaingon mga higala nga kining atong nasod isip sovereign country natay kaugalingon mahigalang soberenya. Mismo gani ang mga decisions from other countries mga husgado sa ubang nasod kinahanglan pata og dunay recognition of foreign judgments diri sa ato. Moagi gina sa atong korte. Pero kadto mahigala mong warrant of arrest nga gi-issue mahigala didto sa International Criminal Court, wala to moagi mahigala og scrutiny sa atong husgado. Ila mahigala ang gihimo tong basis pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa to pa mabutang to mahigala nga questionabling dako ang maong pagdakop mahigala kay nahimutang man to mahigala warrantless arrest. Nganong warrantless arrest tungod kay dili man mga higala warrant nga gi-issue sa atong regular court. Ang ato mahigalang Constitution under Article 3 Section 2 nagbutyag nga di gyud pwedeng dakpon kung way warrant. Pero kanang mga warrant dunay requirements. Kanus-a kanang warrant of arrest mahigala ma-issue. Kinahanglan nga ang atong korte kinahanglan nga dunay probable cause nga gi-determine mahigala personally sa usa ka judge o kana nga judge Filipino judge sitting in our Filipino courts. Dili Filipino judge nga base dito naglingkod may galas dahig. So kung atong tanahon o atong hasasan ang pagdakop ning kanhi Presidente Rodrigo Duterte nahitabo to na nabutang to nga way basis. Kay kadtong basis mahigalang sa ICC di man to madiretso makigalan. In fact ang mando gani mahigala sa Interpol mibutyag mo gani nga dadon sa kurtisan. So ang pagdakop daan questionably ang legal basis unya sa dang gidakop na ang Rome Statute mismo niingon nga dadon siya sa regular court. Wa dadaw di gida mahigala sa eroplano unya mingos turi Masa to giingon turi mahigala nga iya ko nang hihilain ko yan. Imagine ka, former president sa Republikas Pilipinas. Wa na lang yun mahigalay na habiling gamayng consideration, day ba? Former president, gawas ana, senior citizen na Pos Duterte. Unya imong inaon nga hihilain ko yan, medyo off kayo ba? Nya senior citizen na sad mga kaigalaan, anang panahon na, o imong tan-aon ang panglawas Duterte lahi na, niadto mahigalang naglingkod pa siya isip presidente. So mo ni ang kung imong tanawon way laing nahimo si Torre gikan mahigala na promote siya sa April 7 o karon mahigala nga promotion niya
nga nahimo siyang PNP chief. Kini ra gyud mo ingon mga tao gipremyuhan si Torre sa iyang gihimo may gala nga pagdakop ni kanhi presidente Rodrigo Duterte mga kagalaan nga mga kagala ay sufficient basis sa balaod. Ang pagdakop daan ang warrant nga gigamit dili warrant issued by our regular courts. Ikaduha sa diyang nadakpa na mimando ang Rome Statute. Kung imo naman lang gigamit ang Rome Statute, nimando siya nga humandak pon dadon sa competent court mahigala sa jurisdiction sa usa ka nasod nga naa sa mga kagalaan gidakop. Wa pud tumana giditso mahigala sa eroplano. Unya tungod na premiuhan siya, murag mo samot ang mga tao ani kuan nga medyo makaingon ang mga tao. So gipremyuhan okay da itong pagkadakupa tanan. Unya mo ingon mahigala sa BBM nga o sige mga tao kuan ato lang kuan kana na ang reconciliation. Reconciliation nga to sa mga Duterte pirmi kayo nga muraog ang isulti lahi ang nahitabo lahi day. Bantayan na ni, no? Kay nahibaw-an nga medyo dili mo consistent unsa isulti ni BBM ngadto sa iyang lihok, ha? Now with due respect mahigala sa uban, no? Kay lain mag-opinion mga sugid ti paminaw. Kini maklaro ba ni nga kini ni ang parihad to mahigalang impeachment. Bisag kini karon nga maingon si BBM di sa gustong impeachment, dili pa na klaro. Kay pwede man nga lahi ang iyang buhian nga statement, lahi pod mahigala ang mahitabo. So mo na nga padayon tang ni tan-aw na napita mga sukid ti paminaw. So kining kang Torre mahigalaw. Ang premyo ini katong iyang hilaon sa Duterte. Bisan pa man og ni anang sitwasyon na mga higala why basis nganong why basis kay why warrant nabutang to mahigala nga dakop di man sad sa maigo nga warrantless arrest under sa atong konstitusyon. Ang masunod gyud nga balaod dinhi sa atong jurisdiction ang atong 1987 konstitusyon. Unya ang konstitusyon nag-ingon man nga di pwedeng dakpon ang tao kung why warrant of arrest. Ang exception ng anak may gala kung inflagrante delikto nga nasakpan ka ng himog krimen sa akto. Ikaduha kung dunay hot pursuit. Kiniwa man yun. Di man mo igo sa warrantless arrest. So kinalan nga dunay giwarrant. Ang question kanang amang warrant gi-issue ba na sa regular court? Wa. So may basis ito rin. Mo nang kinikaroon nga na PNP chief na ni da bantay-bantay po ng mga tao anay kay pwede man yung manakop sa warrant. Ano gipremyuhan siya katong ingon sa gihihilain ko yan asa man to nome katong balikan na to mora yung gihimo niya katong pagdakop ni Duterte ba kanay asa man ba ato paminaw balik audio Hihilain ko yan. Oh. Maniwala ka, hihilain ko yan. Pero hihilain ko yan. So believe si Marcos Kung masusunod dito ngayon, ako niya lang ako. Gusto niya ko sabi para lang klaro. Sino? Walang mas mata sa akin, ako na ang commander dito. Sir na ako, sir. Direksyonin niya ako sa aeroplano? Yes. Okay, sir. Your lawyers are witnesses. You can always file. You have to kill me. It's not our intention. You have to kill me to bring me to Hague. It's not our intention, sir. Sir, di ba siya po yung dalawa? You know that it's not your duty. Alalayan lang si Presidente. Okay, so mo ni mahigala ang mo ni gihimo ni Torre. O may lang siya nahimo na nga April 7 o ibutan ta premyo niya tong April 7 dai di pa to igo. Katong gipremyuhan sa may gala og award. Karon PNP chief gyud another ni nga kwan. Gihatag niya nga premyo mga sukid tigpaminaw sa pag dakop sa kanhi presidente sa nasod. Ang problema na magkaron bisag magkalinlain tag opinion mahigala ang mga surveys di lang survey katong eleksyon nga miagi. Katong eleksyon nga miagi dako kay to og kahulugan. Nga ang local absentee voting ang mga PNP personnel o ang mga sundalo nga mga personnel nga maoy appeal sa absentee voting o ang media daog mga higala ang tanan nga gi-endorse ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Si Ping Lacson pagani mga kagalaan nga kanhi PNP chief wa pagani mo daog.
Kung pabutaron na ini mo ang mga sundalo o mga pulis, di pa sa mabutan ni Lacson. Katog yung ipang-indos niya ang 12, apil napo kabok nga Duterte, o katong laing duha nga gi-endorse ni Duterte may gala si Hunasan o si Kirobin. Kana dili man na mahigala scientific man na. Dili naman na sa kay tingog man mahigala mo nay voice. Mo nay tingog sa PNP o sa military. O gunya kini ni ang nagpasabot nga within the PNP, within the military, tinuod gyud to day nga nang hilak tong mga gagmay granggo dito, mga rank and file atol sa pagdakop mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So morning hitabua unya karon ang latest survey si kanhi Presidente Rodrigo Duterte may pinakataas og rating, trust rating. So kini another ni nga maka-apektar even kining pag promote ni Torre mahigala, maka-apektar ni sa giingon ni BBM nga ready siya nga makig-uli sa mga Duterte, mga sukid di paminaw. Tingali kuha mada si Duterte sa dahig. Nga kadto maong pagpada mga kagalaan medyo dunay daghan mahigalang kakulian sa atong balaod. Daghan nga mga questions, no? Although pending sa Supreme Court na, pero daghan mga questions. Kay unang-una sa ako nang giingon kadtong basis sa pagdakop, warrant gikan sa ICC. Mahimo ba dayang ma-implementar sa jurisdiction sa Pilipinas automatically ang warrant nga gi-issue sa ICC? Nga wa mo agi sa atong korte? Dako man ang question. Straight to the point. Questionable pa man ang dako. Kay bisan gani mahigalag nakakuha kag divorce decree ngadto sa lain-laing nasod, di man na automatic nga recognize sa Pilipinas. Kinahanglan man na moagi mahigala og recognition of foreign judgments. Unya sa diha mahigalang gidakop on the basis of ICC warrant, mimando po ang Rome Statute nga dili sa editso sa aeroplano. Dadon siya sa husgado, mga higala under Article 59 na. Sa lagtod pa kini story wa gid gisunod nga balaod. Malacanang ug sa sulti sa Malacanang mo ra gisunod. Moingon mga pulis ani dili ta pinistil nga balaod tong sundon. Kung say mando sa taas mo gyud tong sundon kay ma-promote. Ni ato lang ay agi katawa-katawa ha, pero medyo delikado ni si Bako ug unsay masud sa unahon ng BBM. Og moingon sa BBM mag-martial law ta bida paspas kay ning mo implement si kwan. Mo execute story mga higala kay balagway warrant total anad naman siya. Ang trust rating may gala ito ipakita ko itong Pulse Asia dong. Aside sa midterm election ha, ang Pulse Asia result sa survey may gala karong bag-o ang pinakataas og trust rating kani oh. Ato ko nang i-zoom dong sa gilag dili ko makita. Ang zoom lang ko no kani. Okay kini. So ang big trust bang higala og okay kani. Ang trust rating may higala pinakataas og trust rating meaning pagsalig sa katawhan. Mao si kanhi Presidente Rodrigo Duterte pilay salig sa mga tao 63%. 63%. Ang second mahigala nga dunay taas nga pagsalig si Sara Duterte nga dunay 50%. Ang ikatulo mga sukid ti paminaw nga dunay pagsalig ang mga tao layo kay gintang 32% si BBM. Ha? Unya kumusta ka sa si Chis Escudero og sila si Juan? Kini ni ang Martin Romualdez, ha? Sumuna nga kini ni ang dili malikayan nga mga tao mo samot gyud mahigala og question. Mismo gani daghan ang mga nikunot ang agtang pagka-promote ni Torre tungod kay ang accomplishment ni Torre ang pagdakop sa most trusted leader sa Pilipinas nga mao si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. I'm talking of facts ha. I'm talking of reality ngani. Mao ni ang accomplishment ang pagdakop mga higala o pagpada sa dahig sa labing saligan nga leader sa Pilipinas. Kana makita man na, aside sa survey makita na sa election result meaningful man kayo tong midterm election. Nga ang number 1 mahigala sa midterm election ang kandidato gikan sa PDP laban nga mao mahigala si Bongo. Meaningful kay na. Unya ang igsuon mismong BBM ang higala may gani nakakapyot ikadusi si Amy Marcos. Asa man ka mangita na dako ka nang kahulugan day. Nga ang igsuon sa presidente ka number 12. Unya kanang pagka number 12 nga nakakapyot dili pa gyud na kay gi-endorse siya sa igsuon nga si Marcos. Kun dili gi-endorse siya mahigala
ni Sara Duterte. Straight to the point. So inana ang og imong basahon mga higala ang mga panghitabo og ang pulso sa katawhan sa pagkakaroon. Di man na ikalimod. Og lakip mga higala ang local absentee voting. Kana mo'y basahon mga higala na napita, ma-analyze nimo nga medyo karong panahon na medyo dunay pagkatandugunon ang military ug ang pulis aning kalakiha. Straight to the point. Unya, kining impeachment mahigalang Sara Duterte, kanus amanta ni karong adlaw. Apan ingon si Escudero isibog lang ni ato sa June 11. Ato tiwasog isgota isibog sa June 11. Kung isibog sa June 11, unsa may sunod mahitabo? Manang miingon si Amy Marcos nga kining pagkasibuga wa na gyud ni padulngan. Gituyo na gyud sibog-sibog mahigala para wa na gyud. Padung na gyud ni mahigala sa pagkahanaw, ha? Kaya may mahitabo ang mga preliminaries. So ang 19 Congress di gyud masugdan ang trial. In fact, si Senator Frank Drilon, kanhi presidente migala sa Senado, mingon gyud indikin, apil ba sa ingon wa na, padong nas pagkahilis ni. Why impeachment trial ini mahitabo ini kalakiharon? Mo nay analysis pod ni former Senate President Frank Drilon. Kay kini gud mahigalang impeachment lahi ni kini mga senator judges, lahi ni sa atong mga judges sa atong regular court. Kadang atong mga judges niya mo na mga credible. Mo na mahigalay mga klaro gyud nya tan-aw ng ebidensya. But kini mahigalang mga senador, mga judges isa pero mga politiko magina. Di man kalimod mahigalang mga politiko magina sila. So unsa may mahitabuan ni mga kaigalaan? Straight to the point. So atong balikan mahigala og arita mahigala mo padong sa impeachment mga sukin tigpaminaw ni Sara Duterte. Niingon mahigala si Amy Marcos nga kining pagsibog ngadto na pod sa June 11 wa na gini pasumangin lang nagsibog-sibog pero padong na ni mahigalang wa na gi-clarix ni. Ang 19 Congress pinagi sa liderato mahigala ni Chis Escudero ni sibog ngadto sa June 11. So unsa pa may panahon ana sa 19 Congress karon? So pa may time niya nga mo trial. So klaro og tataw nga ang 19 Congress dili na wa nay trial mahitabo sa 19 Congress. Kay ini June 11 ana. Bueno, posible nga maka sulot niya sila sa iyang dipatahi nga mga kuan, mga tuga. Nga magsulot sila nga mag-judge sila, ha? Mahimo ning masulot nila sumay na lang pod magkasulot si Coco Pimentel. Coco Pimentel may gala ni dagag congressman na pilde. Ni palagmas Coco Pimentel pag ingon ni Amy Marcos wa na ni. Kini sibog-sibog wa na ni. Ingon si Coco Pimentel nga dapat dalion. Mamatoy gustong Coco Pimentel. Nya unsa o man ni ron igo na lang maka ay noon ipasulot na ng uniform ni Coco Pimentel nga judge siya, senator judge siya pero ang nagi panahon kay ang 19 Congress di naman gyud maka trial ani. Unya bitata tuog di nampot siya makadaog. Dagan sa congressman may gala pildi pa man gyud hinuon. Straight to the point. Gamay-gamay unta nga posisyon yang gidaganan so wa na gyud. Kung panalitan marikina gani dayon tawo ning iya. Gilubong man dayon ni Coco Pimentel dayon taon sa score pa man gani day. Isus Ginoo ko. Wala man sa katunga gani di ay sa iyang kontra. Coco Pimentel ni dagan mahigala pagka congressman ang score mga higala ang iyang nakuhang boto 23,000 kapin. Ang kontra 60,000 kapin. Straight to the point. Sobra man sa katunga ning pagkalubunga. Mura man sa nigkang trilyanes mga kaigalaan. So di na gyud makakuan sa Pimentel, basi makasalida pa unta ni kumadayon ang impeachment. May natong makawara-wara pa ni dito may gala isip impeachment senator judge. Wa man masugde kay Chis Escudero naglangan-langan man sa lingon nga unya na lang. Onya gi adjourn may galang Senator Joel Villanueva nga mabalik na lang ni ka June 2 karon na unta. Nya karon gisibog nampod sa June 11. So sa 19 Congress wa nay mahitabong trial. Ngano man pag-abot sa June 11 ana ang mga preliminaries ana mo pa may buhaton. Mapupos ang buwan sa Hunyo why trial nga mahitabo. Straight to the point. Mao na mga higalay kon jud kay ang proseso ana. Ang mga preliminaries pa na. Di pa magsugod ang trial, papanumpaon pa mahigala ang mga senador.
Makasulot tinuon sila og kung laay naman kay day panalitan sa Tolentino. Mobalik sa Tolentino, sulot-sulot sa tong iyang robe mga higala, sulot sa iyang uniform kuno hay senator judge, pero wa naman laay naman kayo na pagkasulota kay napildi man. Ila na tong gipatahi tong ila nagpahimo na sila mga higala sa ilang uniform kay, ha? Ipatahi na nila to. Nya karon ready na ang isulot ni Tolentino unya. Tom Jones naman ang Tolentino. Hasta may galas Bong Revilla, Tom Jones na po. Taman sa John. Si Coco Pimentel, Tom Jones. Daghan man ni mga Tom Jones na. Kinsa pa ni mga Tom Jones nga mga senador. So na. Sa 19 Congress, dili na mahitabo nga dunay trial. Tungod kay balikon ko ang mga preliminaries palangdaan mahurot ng oras. Mohatag karon mahigalag 10 days ang Senate serving as an impeachment court ngadtong Sara Duterte. Ang mahitabuan ang mahigalag 10 days ihatag pag-answer ni Sara sa mga allegations. Paminaw ko mahigala mga abogado Sara ibutang ta June 11 di man na mo tubag yun anang kay karon email naman ron mas gabi pag og inyon ta nga registered mail na samot. Pero basihan na to mahigalang bagong rules of court nga email na lang. So, ikwintada tan June 11, ang 10 days ana, ngadto na June 21. Anya after June 21, o ngadto mutubag si Sara sa ika-10th day, o may pagtubag, tagaan po ng prosecution panel mahigala og 10 days pag tubag sad, mga preliminaries pa na ha, mahurot ang month of June, why trial mahitabo? Muna'y prangka-prangkang pag-istorya. Straight to the point. Why trial? Mapupos ang 19 Congress karong June 30, mahuman siya. Mubalik sa mga higala, matud pa ni Chis Escudero, unya na ipadayon sa 28th Congress. Pag-abot sa 28th Congress, dakong question ang mag-atang on jurisdiction mahigala sa 28th Congress. Straight to the point. Ang dakong question din na makagilaan kung ang 28th Congress do na by jurisdiction nga mo hold og impeachment trial considering nga kanang impeachment mahigala dili na ma-file sa 19th Congress. Straight to the point. Malangan man gina. Malangan man na. Maghuwat na Supreme Court, maabot Supreme Court ng pangutanaha. Kanus aman pod i-resolve na Supreme Court. Inig ma-resolve na Supreme Court o malangan-langan na mahigalawa na positioning naman sa mga politiko by 2028 mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Si Pimentel kung atong balikan, midaga ni sa pagka-kuan, congressman sa Marikina 1st District day. No? Ang iyang kontra si Marcelino Teodoro, ang outgoing mayor of Marikina. Sus, gikulatas Pimentel, oy. Gikulatawa na, civilian na Pimentel. Mubalik sa karong adlaw, kaya na pa may nahabilin iyang mga adlaw. Wala magsiguin, kutob sa June 30. Unya, mag-serve sila as senator judge. Kining mga senador mo serve man as senator judges. Pero anay ayaw dahil masulsulot kag kanang uniform sa pagka-judge dito. Senator judge kanyo ay trial mahitabo. Ay igo na lang mo picture. Wa naman kay mahurot naman ning month of June. Mahurot ang mga adlaw sa Hunyo wa nagi-trial nga mahitabo. Unya inig-abot sa 20th Congress dunay question of law ana. Nyawa pa man siya may galaw. Case of first impression eh. Ang arguments adtong mga gusto nga mapadayon ng impeachment, doon na po sa katarungan kay parihagod og muuyon kang na impeachment na mag-law pod ana nga pwede nimo ma-quote. O mingon sa ka nga di ka uyon mag-impeachment, doon na po mahigalay nakasupport ana. Parihagod na mo na magdebate na mga abogado pulos doon na basis. Ang problema ani kay case of first impression man eh. Wa pa may president ani. So adto tug pa Supreme Court. Di pa ka makarelay kung asa gid mo dapig Supreme Court ani analyson pa ning may Supreme Court kay wa pa magoy kaso nag-una ani. Di man nimo mahimong basis, wala kay jurisprudence nga imong i-quote labot ani nga question. Kay sa una mo panahon mahigala wa may uso ning impeachment kanadto. Nasugdan ni mahigala pag-uso ning impeachment panahong irap. Anton sunod-sunod na mahigala. So karon ang pangutana diha kung ang 20th Congress do na by jurisdiction nga mo hold og impeachment trial. Mo na dakong question. Now,
kung dapig ka mga higala nga gusto kang doon nag-impeachment, moingon jud ka nga naagyoy jurisdiction ang 28th Congress kay ang Senate magod is a continuing body. Mamo ganay ang argument niya. Ang Senate is a continuing body. Kay kanang 12 ka mga senador, ang House of Representatives maoy nahuman. Pero ang Senado wa man. Kay ang 12 ka mga senador naa man. Ang gipili mahigala sa midterm election 12 raman ka mga senador. So katong 12 mo toy bag-o mga senador, pero ang katong 12 nga daan naglingkod naara diha. So wa maputol ang Senado, continuing body ni. Oh. Mo na arguments mahigala atong gusto nga daw na jurisdiction og ang tubag ana duha man gyud tubag ana. Do na ba jurisdiction ang 20th Congress? Kung ganahan kang i-impeach si Sara, may kad na ay jurisdiction. Unsa may support nimo? O sa exam panis bar exam mahigala support ka dito nga na ay jurisdiction kay Senate is a continuing body. Naman po kay ka-support. Pero mayon ka nga why jurisdiction ang 20th Congress? Unsa may imong isuporta? Ha? Naa sa rules mahigala sa Senado nga mahuman gani ang Kongreso, ini kahuman ana ang tanan nga mga buluhaton mobalik sa pagsugod sa zero. Sa pareha na ay basis. Nga, og mahuman ang 19th Congress, ang tanang business sa 19th Congress, wala na to day. I-file na pagbalik para sa 20th Congress. Bag-o na sad. Muna, kung example ninyo, mahigala nga, gibalik-balik yun ako, kuhan, kaya nagbantay magunta. Nagbantay magunta yung mga panghitabo, isip, nagtanaw ta sa mga panghitabo sa Senado. Ang akong kanunang example, wa ni ma-quote sa uban. Kitas di HP mo oy, nag-quote ani, ako nagbantay mo ko na dapita mga higalang divorce bill god. Kanang divorce bill approve na na-approve na sa lower house in the 18th Congress. Kinsa man mga higalay Speaker of the House at the time si Pantaleon Alvarez. Approve Ang problema pag adto sa Senate wa matiwas. So naabtan og 19th Congress ingon na wa na ibalik na pod og file. Back to zero. So karon 19th Congress ang Speaker of the House mao na si Martin Romualdez, gipapasar ang divorce bill, napasar na pagbalik. Gisubmit sa Senate. Nabisi man ang Senate karon kay inay mag-discuss sila anang divorce, na-discuss man mahigala nabisi man sa impeachment nga mga issues. Unya nabisi kay mag-eleksyon na naabtan og ka-close na sa 19th Congress. So na pod kanang divorce bill mahigala mo balik na pod zero na. By 20th Congress, kung doon na mahigalay gusto mo file anang divorce, ibalik na po nag-file diri sa lower house. I-add to na po na sa Senate. Mao na sa proseso. Ana na sa rule sa Senate. So, ang impeachment nga na-file sa 19th Congress, wa na. Putol na, wa zero na, back to zero. Ang problema, ana dayog mo, basihan Supreme Court, okay, back to zero. Kisa pa may mamirma ubalik nga mga congressmen. Nga, limdak naman si Marcos. Kung moingon mahigala nga padayon ang impeachment, da kana. Ang jurisdiction pala na dako kayong problema ni ron Ang jurisdiction pala daan nga question dako ng hisgutanan. So, kung moingon ang Supreme Court, okay, naay jurisdiction, kumbati padayon sa trial. Adi kumbati kay mingon mo Sara Duterte nga ready siya. Gusto gani ko og bloodbath? Ha? So padayon, pero moingon Supreme Court nga dili pwedeng mapadayon kay naputol siya sama sa naandan o sama sa rules nga naa diha nakapatik sa Senate nga House rules o sa naandan nga kanang tanan nga businesses ana nga Congress mahuman sa back to zero. Sus kung ingon nga back to zero kanus aman i-impeach Sara next February pa. Sunod Pebrero kay di man mahitabo nga dunay impeachment nga i-file within 1 year. So ini ka huwaton ang Pebrero. Ang question na kadtong mga congressmen nga ni pirma ni adto mahigalang last February mupirma bagyapon ni sila sa umaabot nga Pebrero nga padung na pod ang eleksyon nga tan-aw nimo ang 2028 na. Straight to the point. Mo na dahil iron, ha? Mo nang tan-aw ko ini mga kaigalan, sigurado man wa na may trial sa 19th Congress. Questionably pa kung dunay trial sa 28th Congress. Kay dako ng hisgutanan mahigala. Dako ka ng hisgutanan kung moingon bang Supreme Court nga dunay jurisdiction or wa ba? Sus kadakong problemaha ana mga kaigalaan. Straight to the point. Ate padayon paghisgot ha kay gusto ba Sara Duterte bloodbath?
Ingon ko siya may galag sa may pasabot. Di man na ingon niya kananaang literal. Pero ang problema anak basin niya hinuog mga lisbo ang baho di lang kang Sara mga higala mo. Magduda man tayo ni Sara sa day og iyang mga abogado sa ilang preparation. So mahimo nga kung panalitag matrial gyud. Manikamot niya iyang mga abogado ang question on jurisdiction. Kay og panalitan matrial god mahimo man nga wa ta kibaw along the way unsay may tabo. In the course of the trial unsay may tabo. Mahimo may galang delikado kang Sara pero mahimo sad niya mahimong malig-on hinuon sa Sara. Labi pag di ma-prove. Mao nay problema ron.